Sayas, kumusta kanyang tanan? Sa ngalan sa Bukpuwersa sa MBC, Mindanao One Broadcasting Channel. Ako si Tata Irwas, matod kaninyo sa MBC News Break. Gilusad karuan sa Paglao Multipurpose Cooperative ang programa nga Pagkugi. Kinilagpasabot nga Paglaom's Komunidad Gardening Initiatives. Alayon nini usa ka pahina ang gihimo din palawang dugay sa mga kawani sa Paglaom MPC Integrated Farming Site. Ang termino nga pagkugi usa ka binisaya nga pulong nga nagpasabot sa pagka mapaningkamuton og determinado nga mohimo sa usa ka buluhatuan alang sa kalampusan. Gumikan ini ang Paglaom Multipurpose Cooperative nagaawhag sa mga miyembro, staff ug sa matag usa nga mamahimong kugihan ilabi na aron makasugakod nining kasamtang ang krisis nga gitubag karong panahuna. Gilauman nga pinaagi nining maong programa makahatag kini og dakong duso alang sa paglahutay sa kasamtang ang kahimtang sa matag usa sibo sa panlantaw sa kooperatiba aron mas mamahimong makahuluganon ang relasyon sa matag usa nga mga lumilihok sa kooperatiba. Pinaagi usab sa mga programa mas mapalawman ang panagsuod o ang pagka mamugnaon sa tanan pinaagi sa pagpananom. Ang matag usa gidasig nga magpahimutang o gardens ilang mga nataran o sa mga luna nga magamit alang sa pagpananom sa mga utanon o sa bisan unsa nga mamahimong tinugdan sa pagkaon. Nasayron nga kining kasamtang ang krisis gumikan sa COVID-19, gikinahanglan nga kugihan ang matag usa aron makalahutay sa mahimong epekto niini sa matag usa ka pamilya og labaw sa tanan walay magutom sa umaabot nga panahon. Una nini gipahayag ni Godwin Handumon, ang General Manager sa Paglaom Multipurpose Cooperative, nga ang kooperatiba nagapadayon sa pakiglambigit o pagsuporta sa gobyerno nining paningkamot ngang matag usa makalahutay ning panahon sa pandemic. Kinang hinungdan ang Paglaom Multipurpose Cooperative partner sa Department of Agriculture alang sa pagpaasdam sa food production program niini. Kung kamo na mga balita ang gusto niyo paabot sa MBC, feel free to connect to us. Pinagi sa tong text line 0950-341-5289 o ka 0995-840-1791. Pwede sa kaninyo ipada sa tong Facebook page, Mindanao One Broadcasting Channel, or in my Facebook account or Facebook page, tata.rojas. Pagkatong naglangkob sa MBC News Break, sa ngalan si Bok Puwersa niini, ako si Tata Irwas, magpasalamat kanyang tanan og moingon, kung ikaw maayo, gigiyahan ka sa pagka matinud-anon. Daghang salamat.